King oras. Dong palihog sa kog play atong video by ni representative o Caloocan 2nd District Representative Igay Erese. Si Igay Erese, by the way, is member of the Liberal Party. Muna giingon ako bay nga dili kinahanglan supporter ka ni Digong para makaingon ka nga takla gid nga administrasyon karon. Oh. Kay by just looking and observing mga higala sa mga panghitabo karon makaingon jud ka tinuod man gyud mga katropa. Oh, kay giingnan daw ni si Erese nga kanang imong tirada kang Sara gyud ka. Unya mas makapakusog ka kang Sara. Ingon ni Erese, dili ang akong pamahayag mo ay makapakusog kang Sara. Ang mas nakapakusog kang Sara karon mga higala ang mga palpak ug ang mga kapakyasan ni BBM. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Oh. Resibo. Basi mo ingon mo nga, imo ra man na katropang Arnel, resibo. Oh, nay resibo na dong UR na. Oh, atong paminawon may gala ang pamahayag ni Caloocan 2nd District Representative Igay Erese. Go ahead. Isang gabinete ang inausap ako. Sinabi sa akin, Egay, ang tingin ng Malacanang, Sara Duterte ka. Sabi ko po, nung panahon ng mga Duterte, ako po yung kauna-unahan na nagsalita laban sa war on drugs. Tinanggalan pa nga ako ang distrito ng aking pondo ng 1 taon. O so dili siya pro Duterte ha? Oh, kana. Pero That's sila one. Presidente Marcos, they enabled Duterte. Si Speaker Romualdez, Majority Leader, he enabled the war on drugs. Correct. Yung mga kasama natin na nagpo-prosecute ngayon kay Duterte, they enabled war on drugs. Correct. Ako po, nakipaglaban. At hindi ko po nilalabanan ang dinastiya ng Marcos lamang. Nilalabanan ko rin ang dinastiya ng mga Duterte sapagkat alam ko na ang punot dulo ng korupsyon dito sa ating bansa ay ang pataba at ngayon mabubundat ng mga political dynasties. Bundat gyud ay. Sunod. Sabi sa akin, Egay, yung mga salita mo nakakapagpalakas kay Sara Duterte. Sabi ko, mali yan. Secretary, ang nagpapalakas kay Duterte ay ang patuloy ng mga palpak Yan. na polisiya ng Administrasyong Marcos. Yan. Sinabi magpapakulong December 15, nagpakulong ba kahit isa? Sinabi ipapasa yung Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga. Pinasa ba? Binola lang kami. Ayay. Mambobola. Sabi, magpapasa ng isang makatotohanang anti-political dynasty. Ipa-priority. Ano nangyari? Sa halip na anti-political dynasty ang pinasa ng Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Ito po ay pro-political dynasties. Hindi lang magpapadaba, magpapabundat pa sa mga dinastiya dito sa ating bansa. Today, katropa. Okay na. Ina nabati mga igala, resibo na ha. Isa gaingon na kay giaway po ni siya bay. Gitanggalan man ni mahigala og komitiba. Gitanggalan po ni chairmanship mga igala karon sa grabe kang ngilad ning atong Kamara de Representante karon ay. Parihason ta sa Japan bay no nga gitanggal sa ilang prime minister gihilis ang House of Representatives. Oh. Okay, balik na may gala sa argumento ni Representative Igay Erese. Dili man siya pro Duterte, tama man na. No? Sa una pa, liberal ni. Dili gini siya may gala pabor sa mga Duterte. Pero tama yung point. Munang mo confirm mga igala sa akong point ganingon ko, dili kinahanglan nga DDS ka para makakita ka mga igala sa kabuang o kapalpak sa administrasyon karon. Binawa. Pero da, unsa tong ingon ni ingon ni Erese. Niingon nga magpakulong og mga kawatan. Well, you cannot imprison yourself. Binawa. Di man pwede pakulong iyang kaugalingon mo, nangaway na kulong. Kaysa ramay pwede may gala mahimong sacrificial lamb diha, ala rebellia, pakulong ka. Total, sanay ka na dyan eh. Dumaan ka na dyan eh. Hindi mo na first time eh. Anyway, pag makalabas ka, sumayaw ka lang, mananalo ka naman. Nigilok na ba ni balhibos ang ilong ay?
Unsa pa man mga higala nga saad, niingon nga ipasa kuno ang tinuod nga independent commission para mga higala mag-imbestiga sa mga kapalpakan sa infrastruktura. Ingon pa ni Representative Igay Irise, natuman ba? Wala. Oh. So ato ni mga higala hatagan og maayong musika. Si Pangulong Bongbong Marcos kining kanta ni Sasha Padilla nga Mambubula. A special dance requested by Igay Irise. Ang musagol buak ang bagol-bagol mga katropa, no? Ano daw? Wapo ga sunata. Ay! Ayan! Mamubula ka pala naman. Oh. Wala tong tubag. So resibo na mga higala, dili kinahanglan nga ato ni nangaway sig birada diri sa kuha. Sus Ginoo ko. Ambot asa nimo gibutang imong utok do. Nay mga saad mga higala nga pakyas. Sumaba ng inyong bugas ron na unsa na. Kani karon mga higala. Oh, ang iconic yun nga action mga higala ni BBM basta nay problema ang nasod. Mukalot sa ulo, wala ba? Patay. Ay, ug mao nay action permanente action tag kabalaka po na ba? Kalot ulo pare koy, wala. Ay. Dili kinahanglan nga mo na sila god nga, ikaw Duterte man dili na kinahanglan. No, di na kinahanglan mga katropa. By just looking or observing the situation karon sa tong nasod mga higala. Kalawan ning ato mga bagagnaong uba mga congressman mga higala. Suko kaayo sila aning kang Sara. Okay, pagbutang na lang nato mga higala nga tinuod, ibutang natong tinuod. Pero dapat pantay inyong kasuko, dapat gani mas grabe pa inyong kasuko anang bilyon nga nawala. Butang nato tinuod ng duha. Butang nato kay kana duol kanang nawala karon may resibo ba yon ang nawala? Ano bang, nagipangkawat karon may gala nga niabot na og trilyon, no? Di man na bilyon, trilyon na. Base may gala ni atong Philippine Center for Investigative Journalism nga report nga nakuha nila may gala sa mga allocables. Nakalimot na mo, Cabral Files, way limtanay. May flood control pa tabay. Wa nagpasabot nga ting-init na, malimtan na natong flood control. Bawal. Pila to? Pilay nakuha may gala sa distrito ni Marcos, trilyon. Distrito sa anak mga higala nga 300,000 ra kabuk tao. 300,000 ra kabuk tao may higala from 2023 to 2025 1 trillion na nakuha. Binuang. Samantala may higala dito sa probinsya sa Rizal ang distrito mga higala Lone District nga 1 million kabuk tao 300,000 ra kwarta. Kabungot sa itoy. Ano ba yan? Tapos gisubay mga higala, dopi mga vlogger ng mga bitukon bong dagko. Gisubay mga higala sa mga kanang pipila ka vlogger giadto ni kuan dito. Oy, unsa man nga haligi ra may matawag ba natong tulay ning haligi ra man? Ang stubag pod may higala sa mga loyalistang vlogger ay wala phase 1 unsa pagtuo ninyo subdivision. Ayaw ko men yung binuangi be. So ibutang na to mga higala nga pareho ng tinuod ng duha nga dunay mga adunay kamatuoran, let us say. Tinuod yun na kasara, tinuod mo ning ka BBM. Makita ba ninyo mga higala ang pantay nga kasukuan nato mga kongresista o suko lang sila pagsara isgutan, but wala sila murag tugnaw may higala ilang paminaw, no? Cold sila pag ang kang BBM na nga isgutan mga higala. So, paunsa ninyo makumbinsi ang tao nga tinuod ninyong kausa sa accountability and corruption mga higala. Bullseye! Kung selective ang inyong rage against corruption. Selective man ang kasuko. Suko sila mga higala kang Sara, pero pag abot ka BBM, aligasyon yan eh. Huna-huna mga higala, o gatong ikumpara ni mas bugat baya. For example, si Saldico. Unsay aligasyon ni Saldico na ikwarta gipangapod dito ani mga tawhana, including BBM. Ikaduha, naabay ni suporta mga higala sa claim
or allegation ni Saldico? Yes, na akin sa ang iyang 18 ka mga kanhing aid, including o plus pag yun mo, Orly Gutesa. Walay halos mo to. Kay ila pa daw ang imbestigahan mga higala ang kredibilidad. Maunay karoy sugo sa ombudsman ngadto si NBI. Oy NBI, matibag. Imbestigahe ang credibility aning 18. Kining 18 plus 1 si Gutesa mao ni mga higalay magpalig-on sa claim ni Saldico. Ngano makaingon magkakatrobang Arnel nga nagpaligon? Makapaligon ang ano man. Kining 18 plus 1 Gutesa mga trabahante mga higalay Saldico. Pero kinsay asa ang kamera nila gitutok? Didto kang Madriaga. Kinsa si Madriaga? Wa gani kayla si Sara. Oh, even mga higa nagpagawas og statement si BP Sara, gi-correct ang gi-correct ang media. Murag bilyonaryo yata to na pagawas, kaya gitawag nilang ex-aid or bagman. Kuyaw naggamit kag term nga bagman mga higala. Murag sumpay na muspusod anang tao nga imong giuban-ubanan oy. Og ikay bagman ako. O mo ko ipadapon nimo ko kwarta. O ikay bagman mga higala pati nilkater nako na diha nimo. Nga na nagyo sila kasuod. Ingon si BP Sara karon dili man ako na empleyado. Pero asa nakatutok ang kamera naa ka Madriaga. Wala dito mga higala sa 18 plus 1 ila Gutesa. Because unsa man day ang tumong karon, you kill the messenger. You kill the messenger. Kinahanglan dili na siya necessary nga literal ng kill mga higala. Kay basi inabot sila nga kini nga tawo ni utok pulburan ni patay-patay gusto ani dili na mao. That's well idiom mga higala no. Ang mga mensahero, kinalang tanggalon. But the message remains, may gala. Grabe ang korupsyon. O kay bao baka katropa. Pilay utang nato karon, resibo. Bullseye! Bullseye! Basahon ako ni. Umakyat na sa record high na 18.13 trillion ang total outstanding debt ng Pilipinas sa katapusan ng Enero o January 2026 ayon sa dili ni ayon kay Arnel Cortez bay. Dili ni ayon kay Dong Jeff bay. Labaw nang di ni ayon kay Bong Algabre. Ito'y ayon sa Bureau of Treasury. Oh, gikan man lang gyapon sa gobyerno unsa giingon? Utang nato igsuon. Minaw karon. Mahadlok ka mo utang og asa card unsa ba diha may galag mahadlok kag sinima na. Ayaw nagkahadlok. Pangutang na diha total may utang ka naman daan eh. Kisa man di magbayad ani kita man tanan. I-divide nimo ni Maygala na siguro sa mga 200 ang utang sa matag Pilipino karon. Pilay utang nato by as of January 2026 for your information 18.13 billion. Asa man ni napaingon? Ekonomiya man ni napaingon? Pangutan na imong kaugalingon kay ekonomiya ni napaingon dapat nadato kag apil diha. Diba? 18.13 ang atong utang. Kung napaingon ni Maygala nakapalubo ni sa atong ekonomiya, dapat ikaw nga Pilipino takdan ka ngano man. Ekonomiya man ka. Usa man ang klaseng ekonomiya mo oray papel rin ni Lambo pero ang akong kinabuhi Maygala pagtanaw nako sa akong kaldero ultimo dukot wa. What kind of economy is that? Usa man na Maygala kung nagkautang-utang ta pero ang atanawaron ang fuel. Santil mong karaan. Taas na. O si suggestion nila ron, 4-day work week na lang ta. Ang aircon ninyo, kuan lang, 24.1. 24.1. Yung pa si BBM mga igala, mga ahensyas gobyerno, kung manglakaw mo, dapat puno-puno ang sakyanan para di alkansi. Wanay mabilin sa office ani Mr. President. So may pasabot ni mo, what are you implying? Kuan tani, field trip. Dili kinahanglan may gala kayo ang inyong pasangil din kuan ka DDS yung kagaral. Dili kinahanglan nga DDS ka bay. Para makita nimo ni karon tanawa ang utang nato bay gala 18.13. Grabe kabong. Mahuman imong termino tingali 20 billion at trillion. Mahuman mga galang termino ni BBM ba basig mga 20 trillion utang nato. Na ug ako'y Sara mga igala. Actually, dakong sakripisyo ni mo presidente kas Pilipinas nga mosunod kas utang bongbong. Tinuod na. 18 trillion. Wa pa mga igala pila pa lang siya katuig. 22, 23, 24, 25, 26. 3 years kapin. May 18 trillion na tayo. My God.
Maunsa na lang taan ni mga kaigsunan 18 trilyon. May butag da sa ato mga YouTube viewers. No? Morning Pilipinas, good morning all over the world. Ingon ni katrobang Bong Algabre. May buntag dia Bong. June Abilino watching from The Hague, Netherlands. Oy, good morning dia sa The Hague, Netherlands. Michael John Libre, sir. Nakadumdum ko nimo, sir. Asa kay ka nga ahensya, sir? Sa una? Murag sa GMA ta nagkita sa una. Kalimot lang ko, sir. Bullseye! Bullseye! 18 trillion mga igala. Stilan. Alas 8:54 na ang dag na sa itong pagbanag-uban. Dong, ay pasunod sa atong bisita, dong. Taon-taon ba musunod ang atong mga katropa. No, gikan mga igala sa Davao del Norte Police Provincial Office ang atong katropa mo, Police Dabnor o Police Dabnor katropa mo. Pulso ng Pilipino, ay ikuan na lang, i-play na lang. Pasunod sa atong para sa atong serbisyong katropa. Anyway, may igala malampuso ng atong maghatod sa serbisyong katropa.